magbisyo kay biga-biga ra ng imo. Bahala dili ka wapuhan, ang importante responsible man. And labaw sa tanan kabalo mo respeto sa pagkababae mo. If you are into abusive relationship right now, takas na riha, layas na kay wala na rin pag-asa nga magpag-upa. Ayaw na hulata nga magpinagtyanay pa mong duha. Mas dakong problema sa maaring nahitabo sa usa ka batan-on ngadto sa Don Carlos Bukidnon. Mga palangga, dili nimo kinahanglang ma-experience kung unsa ang kaagi atong batan-on sa Don Carlos Bukidnon aron lang ka makatuon. Sakit kaayo huna-hunaon nga kana ang mga butang nahitabo sa mga kabatan-unan karon. And dili ko gusto nga usa ka sa mangin biktima. Remember this, you are precious, you are loved by God, you are loved by your parents, and you are loved by the people around you. You don't need a man to complete you. Kanang mga lalaki, pakilig-kilig ra na sila. Ayaw gyud padala-dala sa diskarte nila. Mangin wais aron makahuman ka og eskwela para sa dungag ng pagtulunan sa mga kabatan-unan